Hi guys, madyong buntag ni Jung tanan, ako na po ni Jijin Burst. Naligo ko sa Jung, maligo na mo ko kananay sa Jung, hindi na ko maligo kananay hapon. Unang kadabuntag, nakita din ninyo nga agahang buhok basa. Mainit gatas. Mainit na ba mo guys? Mainit si mama naminaw ka na ni balita na ako nilupresyon na ako dari kay si mama naminaw magkana na balita na may radyo ganda. Mainit naman to siya kaysa dyan man to siya ka na mata. Untiya guys, kamusta namang tanan guys? Kapit nag-eleksyon guys, pila ka adlaw na laman, eleksyon na. Piliwan na ito yung diwa sa ito ang kasing-kasing. Kanang masaligan. Nalipay dahil ko guys kay nalipay stiri, arang lipadang stiri kay ninguli na slim wheel. Ninguli na ka na naijahang may lab. Ako di amin ko, mainit po ka. Ako ra dari guys, gatikaw-tikaw kay sige yan natug pa. Si mama niya naminaw balita. Si Junjun ay kuring-kuring dito. Mo ko laing mabuhat karon. Laba man ta dyan kay mura mag kulimlim. Nalipay ko para ni Tiri. Pero may mutang na ba? Minggoy mo kan kag pandisal? Ha? Karong may mutang na, nanay banang magpangga, nanay banang magatiman. Ay kay bawang ko si Lemuel buutan. Diba? Diba dyan po dali, magkaimtang ni Tiri kay may sakit. Kanang mukalit lang magka tukaran ni dyang sakit. Manginaatra ko ni Lemuel guys nga makagwanta si Dya sa kuha ni Tiri, kinahaba dyan iban nga mo give up. Mahaglok kay di ba dyan na lalim ng sakit ni Tiri nga kanang naingan naingan man to pagkasal ko ng sunod tuig major man ng taog malahos pero mahimutang na kay samtang napag mo ang ginikanan ba sina nagsitatay na pa ug kaslan maganis Tiri makaatin nga na ba kay na may mga dinin mahimutang na nga samtang nga napag ang kuan ginikanan kay kalipay mo po na sa ginikanan nga mahimutang nata na naapa sila yung mga tiguang na bajas na nagsitatay guys sakto pod nga mga anak mahimutang na kasi Tiri na may na minjit o si Ate Alits di ay kasi Ate Alits so may bana pero nanay anak okay na ng way bana basta nanay anak ay importante anak man gajud kaya sa punang makabanat ang kananay pasaway. Basta importante anak. Kaya anak magajid mo ay mo tambayayong ni mo hantod sa kahanturan. Pero para na guys. Okay ra na ko anak basta ko'y iba na. Pero lamig jud pud ning na iba na nga panggaon ta timanon ta. Tabangan tas ka na mga buhaton hindi ka pasagdan dami po na na guys pero napo kay ba na nga pasaway nga para ine mabisyo magupay wa na lamay bana magupay mag dinisara na laman kaysa makabanag ka rin ay nga na muna ako nalipay ko si Tiri nakakita si Jan kananay Lemuel no si Lemuel buutan nas kananay Lemuel si Tiri laman kuan lamang gadget sab tinunon lamang gadget na siya kay nga lamang gadget nang kananay sakit dyan ipod lalim magidyan kananay sakit ba nga masubaran siya si stress masubaran siya sa kahago daghan siya nahunaon mo nang gidyahan sakit mutukar kalit naman na siya kananay tukaran luoy ba dyan po dagkemtang ni Tiri guys ba dyan lalim na mainit na babu guys na mainit sa talingjo guys nanad mo kadabuntang nga mainom kananay gatas niya kananay pandisal munang sahay si mama magpabot-bot kay hindi mo ko ganahan mahaw kay
makabusog na ba dyan nga ni gatas o kananay pan mo na may hanggi ka anaran. Hindi kay si mama kay nanad magdala siya nga mukha nung kanon yung nagkabuntag. Mo nang may daghang kuwan saba mukha na lang magbahala gamay. Kaya siya bahala kung gamay basta masiglag ti dyan. Sige yan na to pa. Mingaw karong kuwan guys. Adlawang wa pa ko naka kuwan guys, wa pa ko naka panublay. Buwag to among sulaya sa to naglaag. Buwag man dito sa gitangan. Kasi mga natanga nagkaan ko dari gatas ug pan. Pagka na naman mo danam kaan na kunja. Lai ba ka jo guys, nga nirang ang kuan ba. Kinabuhi, wa koy lain mabuhat narakusod sa. Bay permin jadi mo ko ganahan kana na imong manilingan. Hindi ko ganahan mo tumitambay silingan magkuhan chika-chika. Mag-tiktok na lamang ko. Diyan ka na din ang gisuot guys. Mo din ang pinalit sa kanan na yung kay nga 10 pesos. Kuwang og pila. Dari ray na ay kuhan. Kawit ang dariwa. Mo ni guys. Sagang napalit ng 10 pesos. Pagkano ko? Ay ka, gatas-gatas lang ka niya. Pag maya ka muna. Pag mayaman din ang mainom mo gatas, natural naman ang mainom sa gatas kay pangkusog sa tuang kuwan. Bukod. Kinanglan, mainom sa tagatas. Kadabot ako kay nanad mo gadyo ko gatas. Hindi ka ni gatas ka ng tablidya. Kay kapi, hindi ko mainom mo kapi kay di man ko makatuog. Mura na yung kuwan guys. Yan po sa Ginoo nga. May mutang na sila. Sa Tialits, may mutang na. Si Terry may mutang na. Pero kanas Terry, kaya mo ako nga may mutang din na. Kaya magminja naman na sila ni Limwell. Kiningan man to si Jaga itong day paguli na just smarts nga. Magminja ko no si Jaga. Kasi magpakasal na kunupod sila. Matay dyan gahingan na. May nangat naman ko guys. Nanta. Kaya rin may mutang na. Kaya rabog na pag ang ginikanan. Maka-atin sa ilang kananay kasal. Balag. Magbaha ang kananay luha. Kaya pagkasal ni Prami, nagbaha jagang luha. Naluoy kung tatay nagsudbong nga di si Zakita. Unsay forma, unsay insa kalami ang kananay gawon ni Prami pagkasal. Isa to guys sa ang gihilakan. Sakitan ko nga pagpaso ni Prami tatay wa nakakita kay kananay buta naman lagi. Gamo na naman guys, dawat-dawat na laman tas kamaturan nga ingana na siya, di na dyan makakita gamo ang tatay kay bisag amo nang gihimong tanan, wa man gid nang balik kag gijahan kuan. Pananaw man ang dawaton na laman ang kamaturan nga ingana, buta na. Amo nang ako guys, nagamping jud ko sa mata nga. Hindi ko mabuta mo nang maligo na jud ko kanang nahi sa jo. Nagmata na routine na guys nga maligo. Kay di na ko maligo kanang nahi hapon, kinahanglan dyan maligo kada adlaw guys kay arong igawas ko nun nga ang mga kainit sa lawas manaw kada adlaw dyan ko maligo sa dugon, maligo ko di lang ko magsawa ni mama nga dugon ko kay nagubot-bot man na siya kananay maligo nga dugon kay makadagat lagi ko nun ng maligo nga kananay dugon di na ko makagwanta kaya arang magadyan ng inita kay siyempre dugon ta init magadyan na nga ang lawas manang maligo ko guys ka-reject rapod kaya hindi sila makadagot kuno ng maligo nga kananay dugon baw lamang ka po tinigad ba guys ako kay di mo kumutuo kay maligo mga dyan ko kananay dugon ko kay ang hit pa ka kay gidugutan dyan di pa ta maligo kasamot na tagka kananay ang hit manang maligo dyan ko guys basta guys karon nalipay ko kay gahapon ningabot man si kananay Rimwin nindutso dito sa kananay Ubay karong ipajang tiri ningabot na gijahan kuan may love siyempre kami mga igsuon ug kalipay sa mga igsuon malipay malamang pud mi nalipay mo po ko guys kay siyempre nalipay na pastiri pero may mutang na pud ati na po dani kuan kasal ubon ug kaslinas kananay tiri excited na po ko guys ug kaslin si tiri kay mati na pud dami ba dyan sa kananay pamati na kami na kuwan guys kaslin kroningan sila di na kunuusog kananay kuwan kasal-kasal kaya sa po kuno ng kasal dyan di magka sinabot pero para na alam dyan yung
takas dun kay na may bas-basa kananay Ginoo ano mingan nga kasal-kasal kuno pabunga-bunga kuno kasal ja mora kuno gihapon makabuwag madyo pa kuno wa kuno kasal kay maka sinabot pa pero naraman nas tao guys magkasinabot mo kinahanglan kasi magsinabot mo o kinsay sa putong ng isa magpahiubos ng isa yana ba magsinabtanay kay nga na dyan ang kinabuhi ng kanang nay minjit na adjit tanang oras nga magkasinabot na magajid di magkasinabot pero kinahanglan na dyan magpahiubos kamong duha puro magpahitaas mo gubot pag duhang kuan pamudjid kaya nga naman mi guys ug makita ganin ni Junjun nga kanang sa puton ko di na siya magtingag mangita na siya kanang pagi nga ija kong kananay lingawon kanang ija kong mapakatawa ba puton ko sahay guys labi na kananay padong-padungon na kay daghan kanang pamatiun sakit atong puson sakit atong baligkawan sakit atong munang digit taganahan magpa surang-surang munang sahay sa puton ko pero sa puton ko di ako magkananay tingog makasabot na sila kananay sa puton ko kay di na ako magtingog munang nita na sila pangi nga ilaha kong pakatawa. Pero nga na dyan ang kuhan guys, masarap tagalanay kami dyan. Kagaban dyan na sa ito ang kinabuhi ng hindi makasinabot na mag-away usahay. Pero kami dyan pag-abot na mo danis ka na na Cebu, wala nun may ka na na away-away. Dito ras ka na na Manila, ka sa nagtrabaho mi ba siguro sa ka na na Dasa. Kapoy, yun dyan. Diyan ka na init sa uho, kay siyempre init manis uning gamay rata ang sweldo dyan, pinagsweldo iguran mo makabtan dyan, pagbayad na sa ng mga bayroon, bayad sa kurente, bayad sa tubig, bayad sa bahay bisag duha mi nagtrabaho, para gihapon na mong lisura kay napay bata, bayad pamis ka na nayaya sa kananay bata dyan at sweldo ba dyan naman sakto-sakto ra madyo naman huwag na kay kaugalingang bahay dito sa kananay Manila kay gasto, gimuhang gastuhan ra, gimuhang pagkaon, nakamala man gadyo sa Manila guys, kanang magrinta ka kananay bay. Ato dito matunong nga gimuhang kita sa imuhang pagpanarbaho. Mabitaw nang nag-decide na laman mi guys nga manguling na laman mi danis kananay probinsya kay mamanggihapon dito sige mig trabaho kami duha ara manggihapon lisira. Manang kaloy sa Ginoo guys, magabot na mo dani sa Cebu, peaceful na, agamo ang pamudyo. Wa na may magsige ka na nailalis, di paras katungo sa Manila. Kami nga naman kami mga trabaho, magsige may ka na nailalis, buisit. Aga na nga mo ang pamudyo guys, munang ko ganahan dito, kay ko ganay sa mga pamudyo dito sa kananay Manila, kay magsige lalis, niya kanang pero may init ang kananay oo. Lami dya dani magpudjus kananay kuan guys, probinsya kay peaceful. Peaceful na. Wala kay daghang kananay naun kay uwa kay masudan pwede man ka mangadjog kamo guys kananay silingan mangadjog kamugay mangadjog ganas maglawoy na nakay sudan dito sa Manila kay wa kay peso di ka makahabhab kay wa may mapangadjuan na may mga jidanis kuan guys probinsya dyan ajal man mo katingasang sanina guys nganong naingani ni bawog nagtahi dani nga nawatiwasa ara mo po ning napalit guys 10 pesos mao ni ang ganan nga sanina guys kay kanang nay komportable man ko hindi man ko kananay initan pero ani ra po danis kananay bay kinara man po ko danis bay di man ko magkananay gawas-gawas dyan na yung sahay ug matumig merkado pinakalit ko dyan naman ko kanang magilisilis mo nang mabot ron po ko merkado hindi magilis basta ingani ra ko guys mananina adyo man katinga nga mga sanina ingani kay hilig jud kog mga ingani nga kananay sanina guys bahalag kanang okay ra man ang sanina di man ko mauwaw mingan nga okay gahang mga sanina kay tinuod man jud kay di man ko mamalit na ng mga sanina nga kananay mga brand new mga branded kay manginayang ko sa kananay kwartan dya mapaglumaan ra pud mo nang sayang mamalit og kananay mahalon nga sanina kay medyo maninga ni G's ra kay di man tamang hinayang kay 10 pesos sa raman kay kanang bangang mga sanina mga hinatag lang po ng mga regalo pero di jud ko mapalit og mga sanina nga kananay mahalon guys kay manghinayang ko sa kananay kwarta istorya sa lamanta karon guys kay wa mo ko ilain buhat pud mi matog merkado kay naman may kanang nay sudan gabi namalit man mi daan og sudan mo mauto mo ang sabaw og mo ang giun dan apa man mahurot tama na po na iyang utto
Mora mga dyan yung trabaho dani guys. Bye, wa mo kailaing buhat. Lakaw ra magmato ka na ni merkado. Naran dyan ko dani sa bay. Pirmi, ang lakaw kami tulo. Wala, kung magminja ganita, wala dyan tayo laing ibanding. Nagato ng bana, nagato ang ugangan, nagato ang anak. Kaya siyempre minja naman ta. Kasi mo pong makipagbanding ka na ng ibang mga amigo ni mula binaw ka na na ilaki. Siyempre, muli kay ta kay minja naman ta kaya man ta kay bugon sa lubin sa kanay at ang bana mo na muli kay na lang gadget ta guys sarong way gubot wa tay laing ibanding at arang bana guys kad nga nagminja ko na jud ko kabanding-banding ka ng mga amigo kay priority na magatang bana o kanang atang anak loy paminawon nga kita banding-banding ta sa tang mga amigo ja agatang anak ug bana na sabay na bilin di ba mo jud kay agbana na lang mag-anak mo yata ang ibanding. Wala ko kabanding guys sa ako ang mga amigo kay kanang muli ko buhol. Di mo po ko maglaglaag kay gusto man po na agang oras ang i-focus ni nanig ni tatay. Manawa na ko time guys sa ang mga friend nga magbanding, maglaag mi kay lahi na jud kadyo basta minjo na ta daghan na kanay mabag-o kay siyempre na may magbuot na namantay ka na naibanan dyan limang puta gusto ka na naigubot munang authority dyan nato guys dito ang bana o anak basta magminjo na ta munang kamong mga daga diha pagbuong sa mo adyo sa mo ka nang naiminjo o ka nang nai isadyo kay mas lami dyan ning ka nang nai daga ta kay pre sagasa ta adto way maitik, way magbuot kay nana tay bana nana jay magbuot nato munang kamo mga daga diha pagpabumbong sa mo sa injohang pagkadaga mamag si Junjo namahaw na sila kaon ra kunja busog naman ko sa panong panisal danay sayaw di makabantay si mama di na ko mukaon guys kay maitik lagi na si Jag di mukaon ng kananay kanin isa makabantay din ako mukaon so na paniud to kaya naitik na isang bukot ko madyong adlaw, madyong utong, madyong hapon nung man mo dapit karon guys ya istorya sa lamanta kayo amang ko ilahin buhat awa pa ko nakakuan guys panudlay mingaw dani guys mo nang mangita lang magadyo ko mangita dyo ko pagi nga malingaw na gahang kananay kaugalingan kaya wala mo ko ilahin buhat lagi kay sige yan di naman kadyo sige yan natin manunan kay tako namang tao sa gani siya na gani magluto nang say wadyo ko ilaing mabuhat guys nga nirang ka nang hangkuhan kinabuhi mo nang buwa ko ilaing buhaton mangita dyo ko pagi nga malingaw ko mag tiktok ba ko ron magkantakanta ba ko ron kikiog kerong malingaw naman tabang ya dangan lagi maingan nga ako kuno arte sige lang mo kuno ko pa sexy, sige lang mo kung magpagwapa. Ayan, niradyo ko sa una sa kananay daga pa ko guys, nalipay naman ganit ko kay nakabana po ko kananay supportive kaadyo, nga wajid ni dya utruha, unsa ko sa una. Ano man dya dagahang naanaran nga kananay mga sanina, kay komportable ko muragaan sa pamati, murag lami liklihot, basta murag presko pirmi sa pamati, inanig ang suot o dya ko guys, na may maingan nga. Kuan kuno sige lang kuno party kay na kuno lain laki di party hindi na po na mo guys so kung nangayat kay mangani ko para ras ka na nayang bana kay ganahan mas junjun nga magingani ko kanunay malipay man siya nang nag-arte ko para ni jam guys kay murag tastas na man ang vlog karon mura to ang vlog guys istorya sa lamanta kay man ko lain mabuhat kinja magampin mo sa kanunay guys God bless ni jong tanan. Bye-bye. Kita-kita na po sa sunod ng vlog.